DXDC RadyoMaN Report. Giawhag sa kapulisan ang publiko nga gilayong i-report sa awtoridad ang mga kandidato o politiko nga wala misunod sa guidelines sa Commission on Elections kun COMELEC alang sa Barangay ug Sangguniang Kabataan Elections kun BSKE sa 2023. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Police Major Catherine Dela Rey ang tigpamaba sa Police Regional Office kun PRO11 iyang gisulti nga ang COMELEC lamang ang awtorisadong magtanggal sa mga illegal nga poster apan ang awtoridad andam nga mutabang kung adunay mag-report kanila. Kasi makit-an ng mga illegal posting na sa mga posters na wala pa na hulog sa campaign period, pwede nila i-report dayon sa COMELEC or i-call ang attention sa PNP, kami ang coordinate sa COMELEC. Dugang sa PRO11 spokesperson nga angay usab nga i-report sa awtoridad ang insidente sa vote buying. Nasayrang magpatuman usab ang COMELEC og money ban sa umaabot nga eleksyon din gidili ang pagbitbit og 500,000 pesos nga cash 5 ka adlaw ay ang adlaw sa piniliay. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. RadyoMaN Kirby Manzon. Tatak RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.